Nagsugod miss sa among association 1992. Ang pangalan namo sa una is WID, Women in Development. Pagkasunod ato, naghimo na pud ming pangalan namo nga Luntiang Lumad. Pagkakuman sa Luntiang Lumad kay naa naman mi na nakuan mi miss sa Malungon nga naa may mga project nga hatag, nag pangalan na pud mig Dudley Bundy Malngan, mga kababaihan sa Malungon. Ang amo ginahimo ato pa, nag-beads me, naghimo mig mga basket, naghimo mig mga tribal accessories, mga sanina, gibalhin na po ang mong pangalan sa Lamlifaw Tribal Women's Association. Ug dito na nagsugod ang amo ang mga malong weaving nga ginahimo hangtod karon na alang gihapon mi nga nagahimo sa kani gikan 2005. Ang proseso namo magpili mig color sa amo ang mga thread, made of thread magkuting among malong, pili mi sa color, ibutang namo sa ipilian namo tapos ibutang namo diya sa iyang butanganan. Pagkat pumana na sa pag pili sa color, amo na siyang sudlayan. Pag sudlay namo, isulod na po namo diri sa amo ang machine, unya pilian siya na isulod sa isa-isa ani diri sa kaning iyang kaning hilo, isulod siya isa-isa. Pag kahuman diri na po siya isulod sa kaning murag one day lang pagsudlay, one day ang diri nga pagsulod mga 2 days, tapos diri po mga 2 days tapos makahuman mig malong diri 3 to 4 days makahuman mig isa ka malong nga himuon na gyud siya nga tahiun siya nga malong nga gyud. So karon ako makahinabi si Ye Becca o si Ye Beth. So ang Ye, ang meaning niya guys is nanay. So sila ang ato mga nanay na ako makakantuhan dere sa Lamlifaw community. O oh, diba, I got it right. So una na ako si Ye Becca. So Ye Becca, isa bakit akong hagit para dere sa inyuhang association ang naging epekto sa pandemya. Kasi diba, because of the pandemic, wala na yung mga bisita na muadto diri sa inyong community, sa inyong museum. Ang dakong habit sa among kay ang among ginahimo, wala ni nag-undam. Padayon lang. Padayon gihapon ang pag-produce. Padayon lang gihapon, may katrabaho sa among ginahimo. Tapos, bisan walay mga bisita. Pero sir, naay ga-order. Okay. Naay ga-order usahay. Gina-text lang kining akong kauban si Yebet. Tapos pag naana trabaho una namo, isa pa dako na nang ikatabang sa mga kababayan in andre kay nganuman kay kun naay order maka-income eh, kay ginabayaran man nila. Mauna bisan na ipang pandemya tinuod na apektuhan mi dire, pero sa gihapon na ami income kaya padayon ang aming trabaho hangtod karon. That's good news, diba? It's good to hear. Although nabawasan man ang tao, mga turista nga nag-aadto dere, pero at least nagpadayon ang ilang pag-produce sa mga materials, especially during the pandemic na nauso na karon ang mga face mask. Yes, sir. And daghan ang nag-prefer yun or mas gusto nila na ka ng mga ano, tela gikan sa mga hand weave sa to ang mga tribal communities. So, kani, Beth, kasi bakit akong na-mention mangod ka ganyan ni Becca na dako gid kay siyang tabang in terms of kanang income, no? Pero gawas syempre sa income, I believe, naapagay mas tumong ang inyuhang association dere, and that is to preserve also your tradition sa inyuhang tribo. Dere sa among community, sir, dere gud nagsugod ang amuang nahibaluan sa pag-wave, sa pag-humus beads. Na-preserve gud namo ang among culture and tradition sa blaan dere sa Lamlifaw
ug na-transfer pud namo sa amo ang mga kabataan, nagatudlo pud mi didto sa paghimuubit sa pagtahig sa nina sa school. Nagpartner ang school ug ang amo ang women grupo association nga mag-transfer among mga talent or mga nahibaluan sa among kabataan para ang amo ang kultura ug ang tradisyon namo diri siya mawala. How important, especially karong mga panahon, na suportaan din nato ato ang mga local products sama sa inyong mga ginabuhat diri sa ano inyong community? Ginasuportahan namo ni sir, kami mismo kami pod nga nagawave or taga diri, ginasuot pod namo ang amo ang mga sanina, among mga malong, dili mi maulaw, pati pod among mga anak, makabataan namo nga kuan pod sila nagasuot. Ingana mi kasuport sa among pati among community, pati ang among school kung nag-edition suot pod sila sa among mga ginahimo. Ginasuportahan gyud mi pati pod ang dili lang man ingon nga kami na pod, pati pod ang amo ang mga LGU nagkakuan pod sila sa amo ang nagkuha, nagpalit pod sa amo. Ginasuportahan pod mi nga bisag sa lang ka necklace or sa mga malong ginagapalit sila sa mga tungod. Ginasuportahan gyud mi kami nga mga grupo, kami pod nga tag-iya pod sa ginatahi malipay pod mi nga pati pod kami suuto na mo, makita sa mua, ingala na inyo mo sila. Di, wala, di na mo kaulaw ang amuang among mga gamit ng mga blaan. Ipakita yun na mo. Muna, suportahan yun. Mismo kami po sa community. Suportado mo sa amuang ginahin. Huwag kami po ang nagasuot sa amuang ginahin mo ang mga sanin. Yes, because now more than ever is really the perfect time, the right time para suportahan na ito ang mga locally produced materials, mga indigenous materials na it's good to hear na sila mismo proud sila, and even though ano na, nanata sa Gen Z na generation, pero sila dili nila ginakaulaw ang ilahang kagikan. In fact, always pa nila ginasuot and ginapakita and ginapadayon ng ilahang tradition. Finally, sa inyong mensahe para sa to ang mga nagtanong karon, especially siguro sa to mga kabatan-una. Ang i-message sa akong mga nagtanong sa mga karon sa mga kabataan, dapat dili nato na siya ikaulaw ang ato ang tribo, ang ato ang mga sanina, ang ato ang mga belief o mga traditional culture nato ang mga blaan. Ato na siya ang ipakita yun na kita mismo ng kabataan dili maulaw kung unsa ta o kinsa ta ng mga tribo dili sa ating mga bar. Hagit ako sa mga kabataan, padayon ta, dili nato ikaulaw kung unsa ta. O sa mga nagtanaw sa mga karon, amuha lang pangayo sa inyo nga suportahan pud mi o ipadayon og tabangan mi sa amuang ginhimaton karon nga nagapadayon sa amuang ginahimo nga sa amuang kultura ug tradisyon nga mga bahin. O kung gusto mo magkuna naamoy gusto order mo, pwede mo magkontak sa amuang number phone number o sa amuang FB page na amuang Lamlifo Tribal Women's Association ang among FB page. Pwede po mo mag-message diya. Pwede po sa among number na naa sa among FB page karon. Ibutang ang number sa among mga sinfo. Thank you so much! Thank you mga ye, ye, Becca, ye, Beth, and sa toong mga nanay dira sa likod na nagpadayon sa pag-weave sa ilahang mga, ano, sa ilahang mga malong. And ang maingunan ako sa inyo guys is I think once in a while, especially this summer, gawas sa pag-adto sa mga beach, gawas sa pag-ligo-ligo, gawas sa pag-adto sa mga mountains and everything. I hope na ipeg po din nyo or isulat po din sa inyo mga bucket list or itinerary ang pag-immerse sa ato ang mga tribal community sama dere sa Malungon sa Sarangani province. Because you will really get to appreciate
the artworks, the life, the way of living, the culture, the tradition. And after every immersion is mura kag na-touch ko sa giingon kaganihan ni Beth nga ang hagit yun sa itong mga kabataan karon is ipabilin ang atuang kultura na unta dili gud siya mawala and magpadayon siya because it's so beautiful and ano siya nakaukit na gud siya sa atuang pagka-Pilipino. So I hope guys let's really support local and see you again next time. Thank you po. Thank you very much mga nanay. Stay safe. Bye.